mga kagusok, Maradyaw na adlaw, happy pista tubod. Si Mayo followers diri sa tubod mga kagusok, kanapa ko diri sa highway, magpaabot ko 30 minutes. Daya to palipay sa mga followers nato diri sa tubod do. Kari ako diri sa highway. Makita na ko ninyo kung asa na highway ni. Makita ninyo sa likod do. Kana makita ninyo kana dari ko kuman magpaabot sa inyo mga followers. Kaya na ayaw followers diri sa tubod, kari ako ninyo. Basta magpaabot ko diri 30 minutes. Kay jari ang ato pagrasya ni kagusok sa ato mga solid na followers diri sa tubod. Isang gamay ra ni. Dako gyapon ni katabang pangpalit ng soft drinks. Ay! Yan mga kagusok, shout out. Ako na i-post ko man tagtao do, mga followers nato, mga solid mga followers. Dari pagrasya ni kagusok, daghang salamat para jaw na udto mayong hapon sa ato mga tubod hanon. Yan. Shout out. Ready na mo. Oh, ako na i-post ko man. Daghang salamat, Maradyaw na hapon mga kagusok. Shout out.